tingog ni mo. Dagko man tag hatag ato. Saan pag nindot at tingog, Cardex? Daon. Ngayon ang dinilugan, yabag mo sa kayo. Ako ang kanta, di anin eh. Kanya ang imong duyog, tuwara dito. Wala yun naman na. Saan magkakwarta na to? Ilan magkwarta na to Ang daro? kwarta, di ay kwarta oh. Kada ko naman na itong... Dagko taghug tong mataw ha. Puro lang ni Sinsiyo. Puro mga 200 na ni. Ang sa mga tibukan na ron. Asa may tibok? Wa may tibok yata kay imong duyog, porte man pa kaya baga. O gusto ka, at tuta sa unahan mong lakaw ta, at tuta kita, basig na tibok dito. Kaya kaya imong tarong nga po pag duyog po, na imong dinuyugan, yabag kayo. Tarong sa kuwang kinantahan, yabag mo kayo dinuyugan. Yabag ko no ko duyog. Bisig siya rin bati ang tingog sama nito. Ano? Gaya na mo diha, oy, pudali diha. Kabakang man ang Cardex. Ita ba yan? Sige kung pang-apply trabaho. Gwapo naman tayo kung purma, pero wak may nidawat ako. Lasa ba yan eh? Saon lang, kung pati na kong gutumawa pa yung kwarta. 20 pesos na ikong kwarta dire. Kasi surtiun ko ano, asa ka ko adipita ani mangitag surti ni kita. Pati pa kalaya. Naamoy duha ka buk. Nagdag sista, makuyog ba lang kakuha na nila no? Ay sinig plano ng mga tuhana day. Murag manaygo ni ay, bahala may Pasko. Padung mga day. Udali dia bakang. Lah, toy Amerikano bakang oh. Dali daman ay mong sista del duyog ng nindot na duyog. Oh, tarugan to to. Kaya akong duyugan. Sir, pwede tayo mo makapanaygon sir? Manaygon mo? Manaygon namin mo sir kay Amerikano ka? Amerikano buhok ba? Amerikano buhok. Okay. Gusto. Anda ba yung sista ka? Patataw. Okay na kayo inyong kanaang kanta. Mayo pagka may paginabuhian nyo da kay murag puyo pa rin yung paginabuhi da. Okay na din da. Kagay na may wonder kay. No good. Ko kinirog. Ate, dako ba no? Ilan na yung kita diha doon? At kita na mo sir. Mga sinsiyo ra gid sir kay. Umbre kaya mo ang ipang kuan lang sa taon mga sinsiyo pero mga 200 ni sir puro lagi sinsiyo lagi. Oh? Mga 200. Ada gandaghan gini mga 200 ang kita na mo. Abi ari na tanan be kay to ilisag tibok. Tibok. Ay, Ayaw buguan ni mo utok ba utok? ayo ihatag na. Tibok. Ilisag tibok. Tibok yang gusto. Iya tibok. Dili tibok basta ka tibok. Ilisag tibok ha. Ayaw ko lang utok may gamiton. Kaya bag. Ay kabalangan ni kay atom sa ning ilisag tibok. Oh. Dili pa naman mo kita di ay. Oh, nagadagan na sa sir. Ako kay maluoy mo ninyo no kay Paulos mo siyo yung kwarta no. Amo nang ato ilisag tibok. Oo, awa. Di na tibok na. Usa ba? Utok mare. Kayo Wa. Salamat ang sir. Awa. Tibok na. Tibok na to. Tibok lagi ilan na ka to. Tibok na. Tibok. Ang atong sinsiyo bugat kayo. Karon tibok na. Bubuha gini masa. Utok. Buta no. Dara ang utok ko diri. Tibok na. Ano mong ningon? Adi ka ay. Bubuwag. Wag utok ko anaw. Wag utok.